Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. May mga Sadusiyo nga miduol kang Hesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo. Nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang isuon ni adtong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda. Aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki ang kamagulangan. Naminyo og namatay nga walay anak. Unya, ang ikaduhang igsuon nangasawa sa byuda. Ingon man ang ikatulo hangtod nga ang ikapito kamagsuon nakapangasawa sa babay og nangmatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babay maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhawon ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kaniya. Ang mga lalaki o babay niining panahon na nagbinyuay. Apan ang mga lalaki o babay nga angay banhawon o magkinabuhi sa maabot nga panahon, dili na magbinyuay. Sama sila sa mga anghel o dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. O gitinaw pag-ayo ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga magsaysay may tungod sa mga sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya may tungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi o dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila ka mga magtutudlo sa balaod mingon, mayong pagkatubag magtutudlo. O wala sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, may buntag, mga nagtanaw, nagpaminaw, mga onliner, mga on-viewer sa tibuok nga kalibutan, batag, tigulang, babay ug lalaki. Unsay pulong karong adlaw ang Ebanghelyo. Ang Ginoo misulti pinaagi sa tao. Ug ang tao naminaw sa Ginoo, ang Ginoo nagpadayag. Gipadayag karong adlaw. Laing adlaw nga pagpadayag. Gisgutan ang duha. Ang duha pulos mga gamhanan ano ni gahom. Gisgutan ang 2,000, 2 lampara og sa laktod nga pagkasulti. Ang Ginoo nagsulti may tungod sa 2 ka propeta nga gamhanan. Ang 2 ka propeta mahimong gamhanan gumikan kay gipialan, giatagan sila sa labang makagagahom. Og ang 2 ka propeta miabot ang panahon nga nagamatay ang 2 ka propeta gumikan sa tawhanon nga o kalibutanon nga mga butang din kalibutan. Gipatay nila ang propeta nga bahanan sa mga tao ning kalibutan. Ug unya ang propeta misaka nabanhaw ngadto paingon sa langit adunay pulong nagkadayon. Ngari kamo. Ug unya sa nagpati ang pulong ngari kamo nga duha. Ug unya ang duha nabanhaw nabuhi misaka ngadto sa langit. Unya nganong nabanhaw gikan sa patay. Unya nabanhaw misaka sa langit. Misaka nabuhi. Ug unya nahimong santos. Ang tao mahimong matinud-anon, matinumanon, may mong propita, musulti sa tinuod, ug unya mabot ang panahon nga banhawon gayud sa labaong makagahom ang tao. Ang tao banhawon,
Munang ang Sadusiyo karong adlaw maoy sentro sa atong pagpaambit. Kinsa man ni ang Sadusiyo nga nakigsulti sa Ginoo? Ang Sadusiyo mao kini mga tao nining kalibutan nga dili gyud motuo og pagkabanhaw. Dili motuo nga sila nga adunay kalag. Dili motuo og Dios. Dili motuo og pagkabanhaw og kinabuhi. Muni nga hangtod karon may pagkabahin sa kalibutan kay kining mga sudi. In fairness, mao kini ang mga tawhana nga dili gayud motuo og fiesta og birthday o Ginoo labaw sa tanan. Dili motuo mahal nga birhen. In fairness, apan adunay pipila ka mga Sadusiyo nga mituo, apan kini silang Sadusiyo dili gayud motuo nga ang tawo dunay kalag. Ang tawo babanhaw. O gibasa nabati karon sa unang pagbasa nga bisan ang propeta nga mosulti ang gahom gihatag ngadto sa Dios kanila, apan nagmatay gumikan sa mga tao ni kalibutan, gumikan sa sala. Ang sala magbunga og kamatayon. Ang tanang tao ni kalibutan gumikan sa sala, kay gihimo sa sinugdanan ang tao gumikan sa kaayo sa Ginoo, kabuutan sa Ginoo, may gugmaon ang Ginoo. Giluwas ang tao gumikan sa kaluoy, giluwas sa kamatayon, giluwas gikan sa tag-iyas kamatayon, ug miadto pagid tulok ka adlaw aron pagbuntog sa kamatayon ug ang tag-iyas kamatayon. Giluwas niya ang tanang katawhan, ang taang suod nga higala, ang iyang igsuon nga iyang gipakamatyan, iyang giluwas ang tanan ug siya nagpakamatay. Gumikan ka siya gugma man, siya kaluoy man, apan ang Ginoo hustisya, mangita og katarungan ang Ginoo. Siya gugma, siya kaluoy ug siya ang hustisya. Mao na nga ang Sadusiyo karon in fairness sa kalibutan nga di mo tuo, muni ang kadaghanan in fairness nga di mo tuo Ginoo, mutuo og hinimo og tao. Mutuo og hinimo og tao, apan ang Ginoo di mo tuo og Ginoo, di mo tuo kalag, di mo tuo espiritu, di mo tuo pista, dili mo tuo kanus sila mataw, dili mo tuo. Muni ang mga Sadusiyo. Ang Sadusiyo dili gid mo tuo og pagkabanhaw. Apan gipakita karon bisan ang propeta kang agamahanan makahimo og makabuhi og gitawag og makabuhi pagtuo paglaom, gipatay. Og sa dihang ang tao ni kalibutan ni patay. Unsa pay pagpatay? Ikaw taong naminaw, nagtanaw, nabuhi. Ang pagpatay dili kay pagpusil, pagdunggam, kundi ang pagpatay sa kaugalingon, ang pagpamakak, ang pagdumot, ang paghikog, ang paghimugdautan sa imong isigataw, ang pagkabakakon, imong ginahinay pagpatay, imong kaugalingon. Diyo sa pagpatay, igihit. Ang imong kaugalingon nga kinabuhi lawas o kalag, imong gihinay-hinay pagpatay, matag-adlaw nga tanan. Apan kay gugma ng Dios, wa ka patya. Muabot ang panahon nga inigbalik sa labaw magagahom. Muabot ang panahon nga ikaw tao nga hinay-hinay pagpatay sa imong kaugalingon, mao kana ang mga tao nga mihimog dautan, bakakon, himalikas, unya kanunay maghukom, maghikog, magbudhi, magdaot, magsaiyang isig kataw, way gugma, way kaluoy, way hustisya. Muna ang mga Sadusiyo nga di mo tuog pagkabanhaw, di mo tuog hustisya, dili mo tuog gobyerno, mo tuog ilang kaugalingon, o kunya sa pagtuo sa ilang kaugalingon, hangtod nga mituo sila sa ilang kaugalingon, mituo sila sa ilang kaugalinga, husto sila, sayop lang yun ang uban. Ngano mituog pagkabanhaw, muni ang mga Sadusiyo. Di yun mo tuog pagkabanhaw. Apan ang Ebanghelyo karon nagsulti sa tinuod nga kung naminaw ka, nagtanaw ka sa buhi nga pulong sa Dios, ikaw naminaw, muday ka gyud sa Ginoo, daygon ang Ginoo ang akong bato. Unsa maning bato? Gahi. Ang Ginoo nagpuyo sa matag kinabuhi sa tao. Gahi. Lig-on ba ang pagtuo? Lig-on ang pagtuo. Nahimong mature people, ang Ginoo hingpit, lig-on, bato, di maunsa ang nahimong mature ang pagtuo. Og nahimong mature ang pagtuo, muni mo mature ka gani, mahingpit ka gani, muhingkod ka nga tao, mutuo ka gyud nga ikaw tao adunay lawas, adunay kalag, o adunay Ginoo nga nagpuyo sa matag kinabuhi sa matag tao, binunyagan ka man og way bunyag, bata og tigulang, babae ka man og lalaki, apan gipuy-an ka sa Ginoo o ikaw may kamatayon. Kay ang tao ini kamatay, ang espiritu mobiya. Ang Ginoo mobiya, ang lawas ilubong, madugta, madulot, mabaho, anis katawag og kalibutan. Apan ang espiritu, ang Ginoo maguna, ang espiritu dili makasuod sa gingarian sa langit, kay apektado man sa lawas. Ang espiritu kalag nga dili makasuod sa gingarian sa langit, mao'y nabuhi na banhaw og hangtod karon, mo sila'y gitawag og the long suffering church. Simbahan nga nag-antos unya din sa kalibutan, ang mga tao nga gitawag og hangtod karon nga buhi, magampo unta sa mga nag-antos nga nabanhaw na buhi,
O ang nakasul sa kingarian sa langit, mao katong ni Triumphant Church, mao ang nabuhi, naghingpit, nagbalaan silang kinabuhi, munang mga santos, munang mga angheles, mga martires, nga naghingpit, nabuhi, nabanhaw, ug nakasud sa gingharian sa langit, gumikan sa ilang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagbuot sa Ginoo ra gyud may matuman. Aron ikaw mahingpit, mahimong holy, apan ang sa desisyon ni kalibutan, daghan gyud kaayo, nagkabaybahin ang katawhan. Hinungdan nga dili mo tuo og Ginoo ang uban, dili mo tug mahal nga bilhin ang uban, dili mo tug pagkabanhaw ang uban. Apan ang uban ang kadaghanan, dili mo tuo, apan ang uban nga mituo nga may kinabuhi ang tao, mabanhaw ang lawas, inig-abot sa panahon sa gitawag og final judgment day. Apan karon nga wa pa moabot ang ikatulo nga ikaduha nga pagbalik, gibalik-balik ka na sa mga santos ng misa. Unsa man ning santos nga misa? Santos sagrado. Unsa may lang sagrado? Ang bunyag sagrado. Sacrament of baptism, sacrament of confirmation, sagrado ang kumpirma, sagrado ang holy orders, holy ba? Nya kasuguan, magpari, sagrado ka na. Unsay sagrado? Sagrado ang liturgy of the word, sagrado ang liturgy of the Holy Eucharist. Duha gibahin o duha ang santos kamisa, sagrado ang buhi nga pulong, sagrado ang Eucharistia, ang buhi nga Dios nga mo si Lord Jesus Christ. Sagrado ang pulong, mo si Lord Jesus Christ, sagrado ang Eucharistia, mo si Lord Jesus Christ, sagrado. Og sagrado ang paghilog, anointing of the sick. Dili lamang kay masakiton, kundi buhi, makasulti, makapaminaw, makaduog, munang ikaw tao, gianuin ka. Kay alang sa Dios ang tanan buhi, way namatay. Alang sa Ginoo ang tanan buhi. Ang tanan buhi, siya ang tagiya sa tanan buhi. Og ang kalibutan, ang tagiya sa kalibutan, ang kalibutan, mga tao mamatay. O gibuntog na ang kamatayon, gibuntog ng tagiyas kamatayon, gumikan kay ang Ginoo nga nagpakatao, na imong Dios nagpakamatay, o gibuntog sa kamatayon, o mabuhi ang tao, mabuhi gayon ang tao, munang balik tao, balik sa dosiyo, balik parisiyo, balik tao, balik sa pagtuo, balik sa paglaom, balik sa pagdaig, balik sa paghimaya, balik sa pagsalig sa buhi nga Dios. Tuo nga ang Ginoo mao ang kinabuhi, ang kamatuoran, o ang pagkabanhaw. Ang Ginoo mao ang pagkabanhaw, ang kinabuhi, o ang kamatuoran. Siya labaw sa tanan. Munang ang tanang tao sa kalibutan na minaw, ang Ginoo nananghit pagkabuutan nga Ginoo. Mananghit nga ikaw tao magbag-o, mag-usab, o hinulsuli, basuli ang imong mga sala, biyai ang sala, o ang Ginoo mo'y unaha, pagtuman ang iyang kabubuton. Kay ang kabubuton sa Ginoo labaw sa tanan, mao gayoy matuman. Ikaw tao, magmahingpit, magbalaan sa kinabuhi. Kay ang Ginoo labing balaan, the Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, balaan, balaan, o balaan, holy, holy, and holy. Busa ikaw tao, ikaw Saduceo, ikaw Pariseo, ikaw tao, balik sa pagtuo. Tuo nga ang tao lawas o kalag. Ang lawas, madugta, madunot, mabaho sa kalibutan. Apan magpadayon ang espiritu, ang kalag, mabanhaw ang kalag. Apan na o nasangit lamang sa purgatorio. Ang dapit ka purgahanan, limpyuhanan, malimpyo, mahingpit, mahuli ka, makasuod ka sa gingharian sa langit. Kaya makasuod sa gingharian sa langit, katong magmahingpit, magbalaan, o diha ang pagtuman, o ang pagtuo sa labawng makagagahom. Kay ang labawng makagagahom, ang iyang kabubuton, mao gayoy matuman. Ang imong pagbuot, Ginoo, mao'y matuman sa tibok langit o yuta. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karuno sa gihapon, hangtod sa kanturan. Amen. Ikaw tao, magmahigpit, magbalaan, aron ka makasud sa gingharian sa langit, kay wa nay minyo. Ikaw lalaki, ikaw babae, kung maghingpit, maghuli, makasud ka sa gingharian sa langit. Wa nay magminyoay sa gingharian sa langit, pulos na mga lalaki o babae, o mahingpit, mahimong huli ang tao dito sa gingharian sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, o daghang salamat sa inyong pagtanaw.